ang mga butang lang nga hinatag sa Dios, dili na kuhaon sa kalibutan. Way gahom ang kalibutan sa pagkuha sa akong kaluwasan. Way gahom ang kalibutan sa pagkuha sa Holy Ghost. Way gahom ang kalibutan aron kuhaon ang kalinaw, ang kalipay sulod sa akong kasing-kasing. Kay kini gikan sa Dios. Way gahom ang kalibutan aron kuhaon ang gahom nga gikan sa langit, mga igsoon. Muna, ingon si Pablo, ipatumong ang inyong kasing-kasing sa mga butang nga nasa itaas. Kung kitang simba, kay kana para sa Ginoo. Kung kita sa mga pag-ampo, kay kini para sa Ginoo. Wa mo record ang kalibutan, ana. Gi-record na sa Ginoo, kay di na property sa kalibutan. Ang imong pagsimba, dili interesado ang kalibutan, ana, apan ang anghel sa langit nagasulat sa atong mga binuhat.